Gitumbok nga utok sa multi-million pesos nga investment scam sa Mindanao nadakpan sa lungsod sa Argao. Akusado miangkon nga adunay asset nga moabot sa 600 million pesos sulod lang sa duha ka buwan nga pag-operate. Ini ang report. Siya si Janrel Revilla, CEO sa Chantal Business Center, gikustudiya karon sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG7. Nadakpan siya gahapon adlaw sa lungsod sa Argao sa hiniusang operasyon sa Argao Police Station o sa CIDG7 pinasikat sa warrant of arrest sa kasong syndicated estafa. Gireklamo siya sa mga taong mi-invest sa ilang kwarta dito sa Mindanao sa Chantal Business Center nga gitukod ni Revilla. Tungod sa kaso dito sa Mindanao, mihikling siya dinhi sa Sugbo. Galing po ito issued po ito ni Judge Renato Tampak of RTC 11 Branch 59 po ng General Santos City. So, nung na-receive po natin ito, ginordinate po natin ito sa Argao Police Station headed by Police Major Miranda. Samtang gibarugan sa akusado nga lehitimo ang iyang kumpanya apan naapektuhan dihang dunay kamanduan ang Malacañang sa pagpahunong sa mga investment scheme. Gikumpirmar niini nga miabot sa 600 milyones ka pesos ang ilang asset. Sunod lang sa duha ka buwan human gi-invest usab ang kwarta sa foreign exchange trading. Ang kwarta sa mga investors kaupat ka pilo motubo sulod lang sa usa ka semana. Mao kini ang gipatuyok o gigamit sa payout sa mga investors maong duna lang siya nahabilin nga 350 milyones ka pesos. Wa gyud problema atong sa pila ka duration from May to June nga operation. Wala gyud naka-payout gyud ang mga tao daghang pag nagpasalamat nga nahuman ilang balay Nisamot kahagba ang iyang investment human gisibat kuno sa iyang mga sinaligan ang kwarta nga bisan gani siya way nadala. Mipasalig ang akusado nga ibalik ang kwarta sa mga investors kung makalingkawas siya sa iyang kaso. Gikanakdang dadon og balik dito sa Mindanao si Revilla aron dito atubangon ang iyang kaso. Pinaprocess na po natin yung pinaprocess na po ng concerned unit po yung kanyang pag-return po ng warrant of arrest. At the same time po, i-schedule na po yung kanyang paghatid doon sa General Santos City. Promise gyud nako, mabalik na jud ang kwarta. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.